akong angayan nga itok karong panahon na labi na sa about faith. Kining about sa tithing. Sa una, sa before ko na member ani nga church, ning ko nga unsa din ang maghalad-halad. So nang wala tay knowledge about ana ba. So pagka member na ko ani nga church, diha din ako nahibalan nga ang tithing is dako gid siya bili sa tuwa. First ato challenge na ko kung kaugalingan. First member na ko ani nga church. 1 month ani ko unsa gid nang tithing hakay. Kini mga member na nga dugay na kayo sa church ko, insta nga kaya lang good start kay wala may mawala kung imong istingan. Di halos tapos sa kaugalingan nga unsa din ang tithing ha. Unsa day benefit sa ana sa pumulay pa na napud ko. Ay ko nga ingon sila kay kuan ko no kanang ito ka mudan grasya. Wala daw mga sakit-sakit ang pamilya na sa una grabe trials akong na-experience. Wala ko kay balo asa kong sumbong, kinsa akong kakampi, wala ko'y karamay kong sa baga kay na independent misukan nga nawa akong family. So, pagpamember na ko ani nga church, i-challenge sila kong kaugalingon nga istingan ako ng tithing kay mahutan ko parta perminti ba. Ngayon ko itistingan ba kung tinuod ba nga di mahutan atong pitaka. So, first kaning negosyo nga ginagmay, ingon nila kung honest tight kasi mong kinabuhi mulambo daw nagdako. So i-challenge kina ko akong kaugalingon nga sige ko basta-basta pag umormon mga bagabasahon. Pero meron akong ipangayo gid ni God naman daw condition ba o mo promise daw ko si God nga ihatag ko daw niya. So ingon ko nga kani Lord, gamay raman ni para sa ako pero para sa imuhan ako ano kay siya bili kay kinasing-kasing man nga paghatag nako. Akong pangayoon sa imo Lord nga bisan single mom ko sa unang panahon, kayano na ko nga pampadako na akong mga anak. Iyahi ko nga malampasan ako ang trials o mulambo po ni gamay sa latong pangayoon kay yun tagdako demanding pud kay ta. So ayun ko nga tingnan din ako niya kanang kuan kay syempre pag first member pa kani nga church mo lang 50-50 pa ba imong pag-trust kung tinuod ba siya o dili ba. So after months yun kanang sa pagka-member na ko tinuod gyud kanang dili magsakit-sakit atong mga anak atong family walay trouble na pangitaan bitaw kag paagi sa Ginoo nga kanang malapasan ni mga trials. Murag gaan na lang sa ba, yung puminutan niya nga simbahan kay nagi di promise si God. So, niya siya nga. Dili sa DNC 64 verse 23 nga, behold now it's called today until the coming of the Son of Man and verify it is daily of sacrifice and a day for tithing of many people that tithing shall not be born at his coming. Wow, tinuod gid no? Sa taas manggod nga panahon, in 7 years, naging single mom kung wala ko'y karamay. Napadako na ba akong mga anak na nasa may pamatasan. Bisa man to sa unang panahon, labandera lang ta. Tinda-tindira lang ta ka ng palinggi. Pero, ang grasya sa tithing ba, kung honest tithe lang ka, bisan pag sintabos na kay sa other manggod, sa unang panahon, maulat ang tithe ay sinsilyo naman yun na pinating pag ito na samantalang dili secret ba. So tinuod iday nga ang tithing is dili siya hinambugay nga pinabukan isulod nga alam bitang mabugir tayo ba. So din asa ko bilong, asa ko makasagot og pulong sa Ginoo, asa ko mulahutay nga ang tanang tawo nga akong mahalubilo kanang dili bitaw ka i-judge. Please, ano siya ay kanang nagdako mo may ginikanan, huli mong batasan, mga layana, alam ikaw mga adjustment. Pero, pagka-member na ko ani nga church, tanan nga na-experience na ko about testimony, mga gospel, tithing, pinaka na-roots din na ko, na-apply na ko sa kong kaugalingon ang about sa tithes. Sa una, sa mag-helper lang ta, wala tayo negosyo nga kanang stable. So, ato lagi tas mga ginagmay-gagmay na tithes kay para may income tong labandira, tindera. So, karon nga
nagnalambot ka ikuan din ako sa kong kagalingon ba nga magamay madako basta mo honest type yun dito ni God i-ano ka na step na mukulog hayang pero basta promise nandiyo kasi nga ini ikuan man tanan ko ni ba after ako man bayad siya bakit typing ulit po nga jud ako so nako gid kay kog experience about sa typing kay kanang paingon bitaw ko nga wala di ko pasagdi ni Lord kay sa panahon na ito nga nag-pandemic ta isubi kay mangitag kwarta tanan puhunan ako sa akong negosyo shutdown tanan kung saan naman ni Lord oy sige lang Lord kabalo ko nga dili ko niyo pasagdan Lord magamay man ako musimba jud ko mo tights jud ko kay murag mo dili jud ko mo kapit nimo kay kabalo jud ko Lord sintagos na niya akong tight sa imo ha pero ang ihatag nimo sa kuha thousands on so brothers and sisters sa karon panahon na gyud di kita magduha-duha og tight sa Ginoo kay ang kapalit ana ang kada-adlaw na tong pagmata healthy ta atong pamilya walay balatian layo ta sa COVID layo ta sa mga trials nga sa araw-araw lisod man gid pait man gid pero nganong malampasan man gid nato so ana kita kalabigan faith lang kita sa iya nga sa tanang higayon na siya sa ato dili ta niya pasagdan dili lagi nato siya i-question nga ngano man ni Lord na di ba kita bang more kay nagala jud ko tinuod gino pag mag-murmur ka ni God wala sa sabaan man kay di na kanako pansinon so dili jud nato na nga naon nato ang kinabuhi maginagmay man atong negosyo mutay kita ginagmay kay aron i-grow gid niya nga to ang kinabuhi o bisan man to o naglisuta karon di na to siya ingon nga ay ano Lord pasalamat gid hapon ta nga sa tanang higayon siya nag-auban sa to gitagaan ta niya ipang tights na to ipang plite na to labi na kay prebo yang daghan pud ni makapangita gid ko kada semana og ipamasay na para makasimba gid mi so dako kay akong pasalamat ani nga church nga dili ko nakakita nga akong kinabuhi na palaybili love pagid ko ni Lord wala pa jud ko niya gipasagdan sa tanang higayon so brothers and sisters di ginato siya i-blame muhatag kita sa atong obligasyon sa iya kay inagbayra na atong tithes pero ang ihang puli sa atong kinabuhi dako kay impact nga nakasurvive ta sa ato ang problema karon all these things I give thanks in the name of Jesus Christ amen Amen.